Ting. Oo. Oy, Jay, larga na ni. Siya ta buha pa na. Oh. Wag ako daw. Paso, wag igo kay. Paso, paso. Wala. Wait, no. Larga na. Wala pa. Wala, maro kayo. Sige, larga, larga. Sige, isa pa to ha. Sige, larga na ha. Larga na. Tika po. Ito lang ka na eh. Ano ni si Tiato? Larga. Ah, buhay klaro bro. Ano eh, klaro na yun. Tipin mo na ako? Bendak, di na yung kumpakasyan. Sa na nung home court ni mo. Yawi ya. Palak ko. Palak. Ano eh? Sabi na sa tagay. Berapa ninyo? Sige, wag bro, ay ko pinsa pala kanina. Kulang may piso lagi. Ala. Ala, kayas. Grabe mo pa kanina. Ang tikas kamot sa buwang. Nay kamera nakuha na ko. Na videohan. Klaro kay Sir Play ulit piso. Ulit. Ulit. Cuma niya. Dos man, kulangan piso. Oo, 5 pa. Ano nga, ikaw na may dolya mo na. Ay, Kulang piso. Guya ka karon ka. Uli piso. Hindi ka nang guya ka. Bantay. Ikaw hawid sa Ano nanong. na ito dan kay. Tarunga. Daog na ka na kay. Sige lang, daog na ni. Tinakaulay ka. Oh, aloy. Tawa dia pakai gapon siya, wait sa mga samukan kayo. Ay, ate, nakurat ko. Ah, lula. Lula mo. Na mo patro. Dua ka dos, 4. Ako rin silang pangmatahan, Kol. Luya ni mamatahan. Oh, insakto. Makulangan na, ikaw na yung bayad Si ano. Buloy ani, insakto. Sa GR wala pa. Oo. Ana din sa ako apure hawid. Oh, hawi rin nung. Yan. Sakto na ni usog. Oh, wala. Tagak. Ano? Hulo. Wala ba to? Ako, ikaw nga lang ka. Grabe. Marok yung matahan. Ah, sige siya kuno una. Unang tagad. Uy, isa pa daw to. Kasi Ko. bigyan mo na to. Larga. Yun ko makasya. Sa na nga. Wala tanong. Wow. Dia isang matbang dong parang tanong. Ato tunga na kang udan Ha? kay mas Kumajit ka na yun, kayo na. Masih quiet. Pal. Antik. Adios. Bilang ya apa? Didugot ko na yung sumulingo. Aw, ay paano? Kagat raw na si Kuya. Bungi lang no. Kagatro na to. Kagat raw na si Kuya. Hindi naman to. Paul. Eh. Kuna po dili. Paul lang kadiya. Kuna po last.
to. Alang ka paniko, matagta. Ito. Ah! Grabe man ang lugaw. Ayaw ko shot. Nga na, dahil gusto ano. May botche no. No. Boy botche. Yung kadribol tarong din eh. One galing. Tubal na po. Travel. Kaya yaw wala kita sa kam. Oo, kagat ko yan. Kaluparon kayo na. Ah, double step back. Binuang mo na, inangal. Travel mo na. Ah, dira ako kasi mintado gitu. Ala. Ah, layo ulit no. Curvy. Alright, sinikot mo. Tinarong nga dula. Ala. Tinarong. Tara, lagi. Kita ko sung pagana. Wow. Wala Jay, wala. Ay, ano, bilhin ka na. Wah, dah. Tinarong ka maputol ka nilas. Ayo tu silas TV. Ako galiw, lisod yan ang nilas. Tara. Panikuwag. At siguro lisod yan, Rebol. Sana nakita ko ito ya. Sana nakita tu. Oh, guys. Bantay. Bang! Ito ko taga-shopping anak. Gusto ka na. Hindi lasan to. Ikaw may lasan ano? Okay. Gawin lang magsiko na. Kapoy na kayo. Kapoy na kayo. Kita di. Mali. Ay pag binugok ya pun. Ah, may panadudong. Oo. Ah, kuy, butot na. Ay na, undangan na Jake, kay Loy kayo mawawan ng guwang. Ay, butot ta.